Apo! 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 Mang daytan ay. Ay na. Ada tama ng di kolektor tilendingan. Lakay. Lakay. Ada tama ng di kolektor tilendingan kinyawan pagbayad ko. Sikat ay sumangol lakay. Uy, da apo data ka manain. Ay na apo lakay ang kakidin. No damagan ibagam nga nagbakasyonak. Tapos han mga ulitin di naramid mo ide. No kas pangarigan damagan no kanuak ngagsubli. Ibagam nga no next year. Next chair. Uwan lakay. Next chair, di ba sublime? Sige raw da. Apo nagrigan. Apo, utang kan tumat. Ay, naimbagal daw sir, si kamo gayam sir. Kayam sir. Ay, naimbagal daw yun sir. Sir, ni ma'am nga Jonah nga ay. Ala sir, pasensyan. Wrong timing ka manin sir. Awan isuna sir, nakabakasyon ka nung isuna sir. Ay, nakabakasyon manin sir. Kano nga itiawid na sir. Ala, next year pa'y kano mo tisang po na sir. Isumutin bilin na itatay. Ay kasi sir. Ay nako, sayang nga rod Nagsayang mantahan ko nga naabutan ni Suna. Ay na, sayang sir, datay nangabakan na. Sapay nangabak isuna iti, house in lot, kin Fortuner, DJ Parapol mi sir. Gawin sir. No saan nga mapirmaan, itatang oras dato'y claim stub na. Awanan sir, maporpitin sir, dadya nangabakan na. Aya sir. Ay kit, ala, pasensyan sir. Talaga kabilin-bilinan na itatay sir. Nga ibagak ka no, nga next year pa iso na nga sumangpet sir. Ina, sayang nga tao talaga sir. Hikarod sir, pumakada kaon. Mapanang nga din sir, hanang agbayaga, hindi lang tigagarak sir. Ay sige garod sir, ala, pasensyan sir Bakit? Bakit? Bakit rumwar ka? Nawanin! Nakawit hindi kolekturin. Inaapaw, datan tumaagutang-utang kan tumay sa di ka agbayad. Awanan ba kahit nagaway din? Sigurado ka? Wain, sigurado. Ay, salamat. Baglakit din ta natulnog ka lakay. Good job sa kalkalinduusan nakidjay. Okay. Imbagam nga road nga next year nga agawid na kay. Wain ba kahit imbagak datay bilin mo di ka agdanag. Imbagak nga next year ka pa nga agawid. Ay napaw, naramid mo pa nga ulbod ti taon ba kahit Kidusto ta, anak nga singsingiran ti 1 year. Ay na, apo ba kahit kan mga agsinger ti gagara na. Nya. Kanya nga rin may imbaga lakay. Ay na, apo ba kahit sayang na sayang nga talaga ba kahit ay na umay na lang gayam nga ipadamag ba kahit kin umay na ka lang kumapagpirmain ba kahit tanangabak ka iti house in lot kin Fortuner ba kahit di kay parapol da nga kawan apay di malagay da jay stop da jay rapol ticket ngayon taday di nag-loan kayaw ay na sikat tinangabak bakit umay na ka lang kumamagayang papirmain bakit di jenti pang claim mo tanudim na pirmaan tatayawanan na porpitin ako na mga nakabakasyon ka ti makatawain Ay na apo. Amam nga datak o nga nakatugaw at kalkalinduusan nakdita ang madaak dita. Apay nga dinak inayaban. Ay na apo. Nangabagak gayam ng apay nga dinak inayaban. Ay na apo. Nakais-slow ka nga talaga. Slow ka nga talaga. ay na di ko na might bakit nga ibagak nga nagabakasyon ka next year ka pa nga gawin bakit Ay na.